Good morning, everyone. So for today's video, pupunta kami sa Old Airport. Yes. Which is Mag-pick up kami ng box na Yes. pinadala ng daddy niya from Switzerland. So for today, unboxing kami ng box. So balikbayan box kumbaga. So just keep watching guys para alam nyo kung ano yung laman. And thank you for supporting us. Yes. In 3, 2, 1. Bye-bye. So guys, so andito na yung package. So let's go! Hey everyone! So for today's video, andito na yung box. Tsaka galing to sa Switzerland. yes, sa daddy ko. So let's open the balikbayan box. So actually dapat siya dumating last week. Kaso hindi kasi Pending sa sa situation ngayon. So ngayon buksan na natin. Dito nga pala si mama ko para buksan yung box. Come here, Leo. Di, ikaw mag-anak, Ling. Ikaw may kabalong mag-usap. Oh, anong guguntingin mo? Kani, Day? Kani, Hindi dali ko. mag-isi. Diyan na sa nina. Kani, Yan, pag-t-shirt ko. baliktad, men! Pangit. Yung sando. Ayun na. So we're preparing. We'll ginagawa ng box. Yun! Hey! Wait lang. So Ano na first, andito yung mga toothpaste. Toothpaste, sabon. Sabon. Thank you, guys. Thank you. Ito mga sabon. Oh, Belo. Ay, Ombia. Ombia. Next is for sasakyan ng guro ni papers. Paper. Tissue paper. Second, tea. Third, tea. Letter T. Tea. Ito ba? Ito ba yun? O, kano sa akong bar sa'yo? Jacket. For? Walang name. For me. Kay Lulu. Candy. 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 Oh my Ah, God. candy. Chocolates. Wow. And chocolate. Candy, guys. Candy. Thank you sa mga candy. Pinabong na baro, Ben. Sa mga chocolate. Ay! Oh my God. Ano si Daddy gamay lang? Kamay naman, Jude. Ay, naman na siya mga kuwan. Pero nalanay. Ay, unala. Oh, napisot. Mars. Benz. Jupiter. Ano ba yan na siya? Snickers. My favorite. Ay, ang chocolate sa Jude. Nalanay. Pasus. Gummy bear. Kita mi sa pasus. Sa mother. Wala ka Oh my na. God. Thank you. My shoes. Thank you today for the shoes. Pakita sa na imong shoes. Ayun. Wow, gigising na natin. Sige, Kakita sige ka lang. natin. Lumay lang. Kuha ng sapatos sabi. Kay Lovely ni Uy. Muni. Kay Lovely. Okay. Yes, Adidas shoes. Kung saan di siya, sugar. Siya man ni sukar. Yes. Sugar tilawa daw. Sukar na buslot. Short. Cookies! Ba. Ayan, madami cookies for Oh. breakfast. Ay, naman na yung mga pulo. Polo. Pangalan. Oh my God, nalagi short. Oh my God. Oh, Ako ha, Ano oh. yung short? Patarawa. Mother! Uy, Boxer. saan? Yan na, yan na. Uy! Wala yun, oh. Uy, yan na! Yan na. Tapos na Oh, mga tarawa. shorts. Oh, L. Leo. Alam, uy, kagwapo. Oh, nice. Ano ni? Dako man ani.
guys. Thank you. Yes! Nabot na Diyos. Dade! Wait lang, wait lang. Mama ko na. Uy, dili, Charlie na. Kayo. Oh my God! Ay, mo ulit. Guys, next, shoes. Thank you, Dade. Jackets! Ikon sa mga t-shirt. Jackets! Wala, dapat chinelas. Kiss. Uy, Chinelas. Avintos! Uy, ako ano dapat ko din! Uy! Dito, dito. Ay, sa... Chocolate. Ala! Tuyo! Ay! Salamat, guys. Wala dyan na buak. Ginoo ko. Ah! Cocoa! Yan na ling. Wait lang ling. Ito, buwan na dito nga. Ano lang kayo? Banto kayo bukat kayo. Ay, napay ko. Oh my God! Kadagan ba, Ani? Salamat, Dade. Ay, amags lang tong nga. Ala, dara ang kwan luto o bakos. Ha? Kwan lagi sabon o naga. Ay, ang sabon, Ju. Ay, dili, asin. Sabon. Sino? Sabon, Ay, nabuslot ang isa ka sabon. Asin man. Nabuslot, Dara Aroma asin. Aroma ay. Asan bagos nito? Yang! Wala yan! O, Sugar! dara o, nag-ibo-ibo nga. Wala, aromat. Darang aromat. Nag-ibo-ibo gani. Ano ba na So guys, Uy, para kay unboxing. Lovely! Sabi. Gay, nara atong sabon, gay. Oh, so, Gay, kabukat. Ling. Hirog na yun. Sa grabe. so guys, for the next video, mag-unbox tayo lang. Ito mo na. At cellphone. Ay, muna ino casing do. Open daw. Ayun. Open sa! Casing naman na! Dara. Punto. Gusto nila na wala tong... Bag! Bag! Uy, dili. Mga Ay, salina mo. ay, nanaman ko. Ay, sa sigara-gara. Musta? Kani Nutella. Nutella. Isa pa. Nasa baba ma. Ibaba na kami sa Agaw, baba. ano to na? Basta black Okay. ako. Look, mom. Alam mo na. Ay, mo na kamuan. Muna sa mga tao. Tanan. Tanaw sa daw, ihapa sa daw. Okay. 1, Ipa. 1, 2, 3. 3, Ayun, isa ko dira. No. Ayun, ilan na. 5, Baka ito ng size siguro. 6, 7, Taas lang. I-auction na lang Eight. ito, napalit sa bulo. Sobra. 9, 12 lang. 10, 11, 12. 12 yun. Uy, ako ay ka-12 ugog. Dili na ba? Dili na. Pamutan, balik sa bag, kailangan na. Ay, pilo ah. Balik sa bag. Kilo adra ikaw. Oh, ang next is... Wait lang, tuto. Ha? Tuto. Tuto, dara ka tuto. Asa mo tuloy? Ako din. Kaliyan ka ilog. Uy, Kasi lang kayo nung isa ko cellphone ko. Spaghetti. Next sa lab, dara pa. And then, nasa padala nga. Pistachio! Guys, salamat. Tara, spaghetti. Tatlo, apa. Oo. Tatlong spaghetti. Dili, naman nila. Ayun, gani. Then, macaroni, tatlong macaroni. Ay, magkapananggaw din. Ano naman ang dati Saan ni pag ano mo, guys? banto ra bukat kayo. Kasi nung niya gamay daw ang isa. Ano gamay mo ng isa? Kani. Grabe pangalan. Leo and Charity. Asa? Dara sa gilid, oh. Ang isa pa dyan. Ang ano. Kuha pa dyan ang nagbuslot. Wait, nakagisa rin ang duha. Kang kuha ng Aida o kang Monmon. Wala na yung cellphone din. Dili. So wala na. Muna ni siya ang nasulod sa box. So muna na siya. Kani, guy, na-damage ang isa, guy. Amo ang pangalan pa dyan na-damage, guy. Ituyo na sa tadhana nga to. O, Aida. Naman dyan yung mga pangalan. Monmon. Sometimes